Isa nga to kasong cyber libel si LTO-7 Regional Director Victor Caindic batok sa 5 ka mga motorcycle dealers dinhi sa Sugbong nga may akusar kanya og korupsyon. Gumikan kini sa matud pa anumaloso nilang ipanghimo. Ang report ni Nico Serino. Baga-baga mga dokumento ug ebidensya ang dala sa kampo ni LTO Director Victor Caindic dihang misangat sila og kaso sa Mandawi Prosecutor's Office. Duha ka counts sa cyber libel ang gisangat batok sa 5 ka mga motorcycle dealers dinhi sa Sugbo. Ang kaso naggumikan sa gibulgar sa mga kompanya nga kuno ang LTO Director nangayog padangog sa matag transaksyon. Butang nga gihimakak ni Caindic maong misumbalik siya pagsangat og reklamo. Sa investigasyon sa LTO, gipagawas kuno sa mga dealer nga 95% sa mga namalit kanila og motor gi-cash purchase bisan kun kadaghanan niini installment o utang. Matud pa may makuha kuno sila nga bahin niini. For 100,000, the government will be losing somewhere between 9,600 to 10,000. That is the amount that government loses. If you are buying... Pahimangno sa LTO sa mga buyers, mo demand sa original nga OR o CR sa ilang mga motorsiklo o dili kini ibilin sa mga dealers bisan kun wala pa maimpas ang sakyanan. Bayad sila sa sakto nilang utang sa gobyerno ug hatagan og hustisya ang tanan nga ilang giabusaran ng mga nakapalit o motor. Pila ka libo na pobreng Pilipino na embargohan og mga motor karong pandemya. Yan ra gi-embargo ni agi og judicial process. Lain pang suliran ang pagkuha sa mga plaka sa LTO kay ang mga owners dili makadali-dali og kuha niini kay giingong muagi pa sa ilang nga dealer. Ang katawanan, ang gusto mo claim sa ilang plaka, kinahanglan mangayo pa sila sa dealer dito og request na sila ang dealer ang pa-claim mo ngadto sa plaka because they have been denied the original documents of their motorcycle registrations. Kani nga issue nagpatong-patong na. Kining maong mga issue sa motorsiklo ang gituki sa nagpadayon nga hearing sa Senate Blue Ribbon Committee nga mag-resume ugma. Wa pa namo panganli ang mga motorcycle dealers kay kuhaan pa namo sila sa ilang habig. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.